makasulbad sa suliran sa pagbaha, drainage project sa Barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu, mao'y gibasol sa mga mulupyo o sa mga opisyal sa barangay nga mao'y hinungdan nga misamot ang pagbaha. Si Luan Mirundina sa report. Alegre ba nila? Sama sa nahimong sapa ang palibot sa mga panimay nga anaa sa lupa nga bahin sa Barangay Maribago dihang mibunok ang kusog nga uwan ngadtong hinapos nga bahin sa Agosto. Tungod sa kataas sa tubig, migamit na og rubber boat sila si Ruel Hias ug mga silingan aron makalabang. Hinuon sa nasinating uwan kagabi, nakamugna lang kini og limaw. Apan may pipila ka mga panimay nga daw nagbarog na sa fish pond kay nagpabilin pa ang napundong tubig nga gilumutan na. Nabalaka ang mga mulupyo sa dapit nga subling masinati ang grabing pagbaha ilabi na kay anaa ang southwest monsoon. Napobiya na may anang basta mag-uwan may sigming matamata kay maghipos misa mo mga butang ba kay daghan mo mga basa gitaw na mumabutang. Ang balay nila ni Editha Soberano gipaabunuhan na lang aron lang musaka ang elevation niini o garon dili na makasulod ang tubig sa ilang panimay. Kay tungod sa drainage og pila na lang di kaabot og 30 minutes ang tubig ari manggudagan tanan diri sa amoa kay murag nag kuan ba ang gikan dito sa pahak? Mismong si Maribago Barangay Captain Rosalino Abing midason sa reklamo sa mga mulupyo ug mitumbok sa drainage project nga nakapasamot na hinuon sa problema sa pagbaha sa ilang barangay. Kini ang drainage project nga iya sa DPWH nga gilauban untang makasulbad sa suliran sa mga pagbaha dinhi sa Barangay Maribago. Apan ang mahitabo matag-higayon nga mubunok ang uwan, gikatahong muawas ang tubig gikan dinhi sa drainage ug mupadong ngadto sa mga panimay nga nabutang sa lupa nga bahin. Mao gyud na si kuan ma'am imbis ang kuan nato makatabang problema na noon nakadugang sa problema. Ang among gibuhatan niya is kuan lang kanang maghabo ara pinagis makina ma'am. Ang maintenance engineer sa Cebu 6th District Engineering Office sa DPWH, Engineer Eda D. Guzman, may pasabot nga wala makalusot ang budget alang unta sa laing drainage project nga mo'y mo-connect sa kasamtangang drainage project paingon sa outfall ni ini. 2018 unta dungan nga trabahoon ang duha ka proyekto. Og na-realize to siya, at to siya mutap ang pahak Maribago nga drainage sa ato ang gi-delete ba nga project. So nahug og nahanging ang kaning pahak. So og muuwan tungod kay wala siya matapingan, wala siya outfall. So it will cause good flooding. Hinuon, matod ni D. Guzman, naghimo lang una sila og 260 meters nga line canal isip band-aid solution sa suliran. Among gipagawas dito sa murag low-lying elevation ba nga adto dito makatagak ang tubig. Pero wala gyud siya klaro nga outfall, but okay ra kayo siya kay murag ni-solve magyud siya. Nawala magyud tong flooding. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina. Balitang Bisdak.